Kanihatag ang atong mayor para sa mga panginahanglanon sa mga katawhan o mamintenar ang maayong panglawas. Maya Daaldaw, Edelbert Colon para sa Malaybalay News Update sa siyudad sa Malaybalay. Turnover sa duha ka aparato nga gamit sa pagpanambal gipahigayon ngadto sa Upper Pulangi Lying-in Clinic. Kahinuduman nga baguhay lang giturnover ang usa ka microscope dinhi sa Upper Pulangi Lying-in Clinic, Barangay Mapolo. Ang Upper Pulangi Lying-in Clinic sa Barangay Mapolo, Malaybalay City nakadawat og bag-ong microscope gikan sa lokal nga pangagamhanan sa Malaybalay ubos sa pagdumala ni Mayor Warren Pabillaran. Laing aparato na pud ang gamit sa pagpanambal ang gihatod ngadto sa naasoy nga dapit kani atong September 27, 2024 ang hemoglobin tester and digital clinical centrifuge. Pinaagi sa lokal nga panggamhanan sa siyudad sa Malaybalay, pinanguluhan sa atong halangdong mayor Attorney J. Warren R. Pabillaran nga migahin og kantidad 208,000 ka pesos para sa nahisgutang proyekto. Layon ani makabuhat og kasagarang paghimog laboratory testing nga adunay paspas nga resulta, gikahamotan usab kay makontrola pod niani ang referral sa mga pasyente ngadto sa mas dagkong balay tambalanan. Buot na tanang ipaabot ang among dakong kalipay o pagpasalamat kay karong tuiga kami nakadawat og daghan kaayong improvements diri sa UPLC laboratory gikan sa City Government of Malaybalay. Nakadawat mi og mga bagong machines or kagamitan diri sa lab, centrifuge for urinalysis worth 120,000 and hemocontrolled AKF machine for hemoglobin test or determination worth 88,000. So, kana tungod na sa among maabtikon og supportive nga mga bosses sa City Health Office headed by Dr. Dennis Sanggalang, our City Health Officer 2, and Dr. Melrose Ditisio. Ug labaw sa tanan, dako kay ang among pagpasalamat sa atong maabtikon ug buotan nga mayor, City Mayor J. Warren R. Pabillaran sa tungod sa iyang dako kaayo og prioridad nga gihatag ang atong mayor para sa mga panginahanglanon sa mga katawhan o mamintenar ang maayong panglawas. Kami tanan dinhi sa Upper Pulangi Lying-in Clinic nagkahiusa aron matagaan og maayo og kalidad nga serbisyo ang mga katawhan sa 8 barangay sa Upper Pulangi District. Mapasalamaton ang mga katawhan sa Upper Pulangi kay dili na sila kinahanglan pa nga muadto gyud dito sa hospital sa Malaybalay para magpakonsulta kay pwede na kita nga diri na lang sa ato ang Upper Pulangi Lying-in Clinic. Daghang salamat Mayor J. Warren Pabillaran sa Kata Malaybalay. Og mao kato ang update karong adlaw. Para sa dugang balita, mamahimong i-like ug i-follow ang Facebook page o subscribe sa YouTube channel nga Mayor Warren Pabillaran. Kini si Edelbert Colon para sa Malaybalay News Update sa siyudad sa Malaybalay, Maya Daaldaw.